Padayong naka-modular distance learning ang kapin sa 400 ka mga tinun-an sa Lagtang National High School sa Talisay City. Tungod kini sa nakitang pagpangliki sa usa ka school building, human masinati ang 5.1 magnitude nga linog niadtong Domingo. Ang detalye sa report ni Femari Dumabo. Ang apektadong mga tinun-an gikan sa 12 ka mga section kan sa mga classrooms ang anaa sa 3-story school building sa Lagtang National High School. Aron pagsiguro nga way makasaka sa ibabaw nga bahin ning school building, gyalihan ang hagdan ug plywood. Sa first, second ug third floor, di nahimutang ang 12 ka mga classrooms alang sa grades 7, 8, 9 ug 10. Tungod niini, gipadayon ang pagpatuman sa modular distance learning ug suspindido gihapon ang face-to-face classes alang na lang sa maong 12 ka mga apektadong section. Subay usab kini sa rekomendasyon sa Talisay City Engineering Office nga di una ipagamit ang maong building. Ug samtang nagpaabot sa rekomendasyon gikan sa Talisay City DepEd Division. Akong proposal din ni nga mag-modular gimya ni. Okay, mura may amang solusyon aning karon. Samtang this will be under one repair niya, no? So For further inspection. Most of the point, ilang gi-pwanligi. Ang imutago rin, needs verification to determine the severity. Kining 12 section mo, nga mong giplanuhan nga magbuhat ng letra sa report nga mananghed yun formally nga magkuhan sila, mag-modular. Okay, as requested nila ba? Ipangayo man nila nga kuhan, report yun. Gahapon, gisusi ang mga liki-liki. Ang uban, bag-o lang nakita samtang ang kaniatong hairline cracks, karon mas nidako. Ang Lagtang National High School ang usa lang sa tulo ka mga eskwelahan nga nasusi na gahapon sa City Engineering Office. Restricted entire building katong 3-story pod kay mga beams ni manifest siya og mga shear nga crack ba. So recommended mi nga ipatan-aw pod og kanang mas expert para mas assess nila ang kuan ang magnitude sa damage. Matod sa City Engineering Office nga buot lang nila masiguro nga dili mabutang sa peligro ang mga mugamit niini. Gigatakdang iduso ang findings ngadto sa Talisay City DepEd Division aron kini matuki uban sa LGU. Lakip na usab niini ang findings gikan sa ubang eskwelahan sama na lang sa Dumlog Elementary School. Findings na mo sa Dumlog, katuloy lang usa ka building na atay gi portion lang nga gi-restrict kay generally yung mga structure, mga member niya kay safe ra yung mga haligi, mga beams. Then ito ang concern lang kay katong mga may dagko nga crack sa walls. So katong area nga naiingon ato, moto nga to ang gi-restrict lang. Sa classroom dyan siya, katong sa pinaka right side gani, 3 stories man to. So tanan pinaka right most nga classroom sa tanan floors, moto ang wala na mo gipasudlan. Ganiha, dugang gipakita sa principal sa Lagtang National High School ang mga cracks diha sa bungbong ug pagkaukab gamay sa tiles sa ilang admin office. Lakip na ang pagkayupi sa tubo ibabaw sa comfort room, nga usa sa gidudahan tungod sa pag-us o sa semento diha sa bungbong. Samtang, ni-resume karong adlaw ang face-to-face classes sa laing 600 pa ka mga tinun-an sa Lagtang National High School, kansang classroom na himutang sa laing building. Nagpadayon usab ang gihimong inspection sa mga kawani sa Talisay City Engineering Office sa laing tulo pa ka mga pampublikong eskwelahan nga posibleng napiktuhan sa linog. Uba ni Godfrey Rilien, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.